Ate Migo Kulapo nakaligo, no? Si Migo Kulapo nakaligo na, mga idol. Ambot unsa iyang nakaon. Kami kay nag-uwan ba? Oh, uwan na. Ligo man lang kag uwan, Migo. Ay mao kay nag-uwan diay. Oy hala, maligo lang day mag-uwan si Migo Kulapo, Manoy Kristebe. Karon ra pud ing kupisot. Wa sa kondisyon. Ay, kumpiyansa oy, nag-inom biya ka. Unsa man imong gitako? Unsa man ni? Ata, Kana kana. testing na oh. Ang grabe ay kumpiyansa na, Migo oy. Ay kumpiyansa na. Oh, pero testing ni siyang na pero player si Muta. Mano mano. Oh, si Muta. Oh, para makaibaho ka. Kulapo man na. Ay, kulapo, taka lagay. Unsa ni na? Kulapo, trabaho na Bina, bina, bina. Bina, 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 bina. Gabaan kas Ginoo. Bina, bina, bina. Si Muta ko. Oh, si Muta. Medyo lain gid ang akong panimaho, mga idol. Sa tanaw nako, there is something wrong. Kay isog man kaayo sa akong ilong. Sa baho pa lang daan, mga idol, mura na kog malipong. Emperador gisagulag kuan. Taka. Marunong gid kay ka, Migo, no? Oh. Ah, marunong sa kay ka. Marunong jud kay ning atong amigo. Kay daghan kuno kayo mga pulis nagrubing-rubing kuno basig madaa siya sa presinto. Wala na ra ba kuno'y tiki-tiki dito? Mga idol, nakaligo na Migo Kulapo. Congratulations. Dako gid ni nga selebrasyon. Kay milagro man ni, mga idol. Once in the blue moon ra ni mahitabo in town. Wala kuno siya kumpiyansa kay daghan kuno hilabtanon. Na dahil tanon diri, Migo. Di, sako lang. Di, sako kumpiyansa ba. Pero wala pa kakawate. Wa pa. Imong purol na pa, imong purol diya. Katong iyang purol nga mobarog na, giampingan ka kunog maayo niya. Migo. Magkuan mi ugma, mag team building mi. Ata. Ni anak ko nga layo-layo ra pa. Uy hala, mukuyog kuno siya. Agi unti ka diri ugma. Ako siyang giingnan, mga idol, nga agiun ra nako siya ugma. Unya nangutan na siya kung sa kuno'y sakyan. Sesok yan. Parakyot. Puwerte niyang katawa ah, pero ni aksyon kabalaka. Loko ka? Parakyot ra. Di ko sa kaya na, maputol pa na, gunod pa mo na upot. Mamatay ta na, amigo. Hadlukin ni siya mamatay kay sa impierno wala ba kuno'y tagay. Magpinitikanay ra kuno dito sa lagay. Ana, oy.